lang hilin eh. Karon pa jud ko naka lugar og hinihinay panikay-sikay ng laga kog herbal sa UTI. Panda dahon, panda leaves. Ay namin nagtulo na ang classmate niya nga. Way sumuspag suway nga maglaga ko daning dahon. Dapat din ni siyam ka dahon, putol-putulon og ka tulo parang ma-21. Sa kay tulo ram ni ka dahon na putda. Harang gilaga na nanimaho ng panda. Kay grabe, iguhat jud ko. Katong pagkatong nagbalin siya dito na kong giabot, dito kong suka. Kain ko sang kagalingon nga ho, Ginoo. Hindi naman ko makaulig-alig siya kaani. Kung nakasurvive gihapon ko, nakapak-check up ko, na ako'y result sa ihi, na ako'y resita nga antibiotic, pero way ko mas pagsuway. Aning isuway. Suway nag-inom na himong tubig harang gilaga na nahamot ko na. Di ay, di day ako rin na UTI. Ang suon si Gabriel, si Gigi na-admit, pero ako nang kamot sa kundi ko ma-admit. Kaya ma-admit ko, at ko'y masampit. At ang gagwanta ang kasakit sang kilid. So yan, ang pabukaw, kaning pabugnaw mo niyang imnon, may mong hinubig. Bukod pa sa tambal ng antibiotic na apod. Kay murag, takhan na po gipamati, kay napoy namuwas ang pa-allergy, ang sakaan ni. A few moments later. Si Elia o si Kinkin. Habi kalibutan na ng mata ah. Yata ng mata kay. Ken, love you, Ken. Ken. Ken, love you, Ken. Si Elia dia, way kalibutan na sa imong papa. Nailin, love you, Nailin. Nailin, love you, Nailin. Love you day. Imuha naman ya, dapat eh. Was gaya lihat oh. Eskwela pa to. Bilis ka ba siguro? Kuya, kay basigo. Amin sang tatay la. Amin sang tatay uy. Amin ka tayo. Napay lulo. Saman. Dang ka na. Lama. Tidak ke ada kadang. Tidak ke mana gamay tahun. Tapalulo ka. Tapalulo to ah. Kaniwang. Lulo. Ligo Ah, na sama si papa. Ni malay. Siya ro may bakala na. Pat naman nakatuig. Tulog pa. Na kang pinalaga ganiha nga. Kuan pandan. Nabugnaw na. Mondia. Pag-inom ko nung dali ron. Kaya di ang putang udyaan nga. Singaloy. Di pa kong gihatdan balik kong kuan. Kanang hinubig ko na yung mga tubig. Please kong tubig. Kani nga dahon na ah. Dahon sa halibon. Grabing paita mong sitwasyon karon kay si Gabriel lang isuon to agidapos doon Emilio. Kay malagi pod ang idang resita gapon parehaman mi. Pasuti ay pula lamang gidsa kay sakit ng oras ganyan kasi sa nakainom na hanggang kayong kalma-kalma man pagkainom na sa katong duha ka tambaw gabi pero ang gibati karon kanihang kilid ang tizan ng bubandog karang sakita karang gagban pa kay lisod pudog pa hospital ko sa kauban hanggang mintinan karon kanina ako tambal hanggang sa basan naning mga nilagang ganda di ganda panda ba kanang kailan mo panda kanang dahon sa kuan nga di ba na yung panda sa tupakos Manila kuan ni siya ibutang ni luto kanang para pa humot sa damay ning kaybaw na nga mas lami kuno pud ni sa UTI mo nang suway ko mo ri diyan ang gilaga kanang giinom
Ja, ang juan kay dari malay ning tampay. Natulipid na og kuan, nalawid na kay aron ka kuan ang tiguanga. Ang giluyan. Malagi gid darag mga bata ro nas pikas ja. Di pa day dugay. Nagvideo call po sa Dundunong si Programi. Na si Jijin po di ay pagka-advent din dari dito UTI. Ang dining bata, wa mabutang sa butanganan, nas itupik kuno, na itupik mo nang uma kuno pirahan na pud. Kay 3 months na gizang bata, wa ma Kristo. Grabe sunod-sunod daga mong kuan, mga balatian. Pagto ko yung mga yagngad daw kay mga tuloy-tuloy kong Valencia. Dito ra ko giabot pero na dadara to na dito ra ko naglulugsuka pero kay bago to hang isa ka sa balis na lugsuka pero di ako gibugang tambal wa ko kapugang niuli ko tapos pa-check up ko dito sa among center matong nagpa-examine ko dito sa ngihi mo to gusot sa ngihi matong ako resita pwede ko mo kontento sa resita sa mga tablitas ng abazan na og mga dahon-dahon ampus Ginoo laban naman ta kani mga dahon-dahon nato nga imnon si Jijin dia sa Cebu ampo mintanan para sa imong kaluwasan din gilalim po ng ngana nga maoperahan og ipikit kay nga naputong kumari sa una kapag gagaw nga midwife nga na pod saan taman wag tugot sa Ginoo nga ma-enjoy ang bata dako na po pasgiyan mga 16 sa pasgiyan pag nasundan anong nanawagan niya lo ibig sa parandungon nga kuan nulis sa ospital nagtupod sila parehami nga ng UTI nahay dito sa ha ako dali ra jud ko na kuan dali ako na bigyan kay ngano ang panglasa lasa ang babag ang itong dulok kog suka ban sa tungkol na din na ang tubig handa mo itong pagsun para makaihi ko kay pag-iwas ko di ko makaihi ang taulitas antibiotic gani mo nang han lamang sabayag mga herbal nga dahon-dahon kuanan ni gani ha kaning panda muni kaning imnon taman og mas muntang sa kaning alibon kaning baw-bawot kani nilaga man ni kaning alibon kay kuan na may kris nga ano man ang kasang mga dumulan yun kaya babawag na po kalasa-lasa mulit ako sa upaw diha do kabalaka pa kay maning kamot lagi ko maning kamot ko nga ampos ginuhugot sumabit ako to pagdulo nagsuka diha kapag ka nahamotang kasudong man jud kas pagsuka na diha pero kalos Ginoo bisag hangin nga nagila ko makauli nakaabot gyapon ko sa tong pazag haning paminawan ning ang tambal taman ugma or Lunes Sabado pa ugma sa napokoy rasis sang paa mo pud nakaproblema gan sa nin kalit ra pud ning ang rasis sa paa kung sa lagi ni ang kalit naman jud ang rasis sang paa may nga na nakaron ang mga bata din nas pikas bilin ugat ako sa Blanc Queen kung sana ang sanay sitwasyon kabul karon tus 2 milyo so adji makauban na mong tanod kay doon mamili mga birikyan ako di man jud ko mobalibad nga na magkanod-tanod ug magong lawas ko kaning kay na mga mga tambal lagi pud ang kamot pud tan sa pud hugot pagampo kaluyan lang ito sa Ginoo mangkaken naa kuasa kaw ano kang katul Hindi ka nagtrabaho. hindi ka nagtrabaho hindi Tawulin. kasong ka nagtrabaho gapon pila man kakatulkin Ha? pila man Yung trabaho? hindi pila kakatulkin ko ang taprom eh Nakulit. oh taprom hindi mo kuha ito Duhabi. ang duha hinati kay mga bali
Basilia kay basig bakos lamok. Multo. Halog mga watas tikas. Kaning hangkilid. Kay arang kahawi. Agang tidyan og mabandag ko kalit nga ng mga pinakasug. Kaila po nagsakit baw nga ni sakad na kadingan ni panagbisoy gibati ko kapangyagi og na ospital ni pila to katuig ni labay na ospital ko. Kadulog ko suka. Di man nga ni resital hay man to na-admit lagi po ko adto. Karon ako nagpa-admit ni kamot jud ko makayahan na basag muna takilid ko hapjang maglisod ko ginawa. Karon di na ko mga takilid gyapon ko at least na ako itambaw magiinom. Maning hinimong tubig mo ni hinimulan nga halibon. Salamat ko kang manong aloy nga kung gihatdan sa gapon na ni balik siya para mo ko niyang himong tubig. Kay mo ko daghan dani nga hinimulan nga ni. Salamat sa Ginoo. So aloy pod di na siya mahimutang may mga balatian mo dani, di na siya kuan nga kada ba na mulabay ba dani mo hapit na siya manang kung ipaimon ko na kudaan eh. Kaya di man tayo may mga ingani sa una pagbuldo sa mga kasada nagaba naman. Pagbabas ka sa dawa na itong mga halipon. Mga kaday saka busa kita karon mga igsoon hugot tag-ampo alang sa operasyon ni Jijin sa Tapas Gabriel sa Tunimilyo wadi maka dalaw wadi makatanod na to kay ako man to maridig tanod sa pagtanod nga labaw po ko aran ni guwan tanang sakit sa kilid mo bandig ko manang higda ko magpaduna duga sa kokoma adon kay rong mga plaster nga paghigda kay sakit kang kilid so mantalang masampit sampit sa labaw makagahom tarong gani ang sakit agang kilid harang gi agwantahan sabay sa pagampo kaya rong kortila yung masampit ang kilid ni kay na magoy mo dagan nga sakit mo kahit magusuntok sang kuto-kuto lahi po tayo ata katong pagka-hospital na sa una lahi po ito ang gibati kaya pagka dito ako sa hospital nawasa naman ko bagya po itong kuan ha duro ko suka. Pero pagkawa ng suka sa una, nawa, magsakit sa tisan. Karon kay, sagdan ako itambaw. Alam mo po yung malagandagan nga masakit. Sa pangbalingkawang, mo ni musuntok. Ang kasakit. Paon sa lagi mo ng inuray na sayod. Di nga mga balatian karon. Ang po naman tas tanan, hugot. Ni Jijin, Junjun. Ay, dahil ilang panato. Silod ragyapon. Ang po tang tanan. Tapos Gabriel, tapos Dinimilyo. Oh no. Padang video, adi tarong nga video kay karon pud ko nang mukmay mokway ginagmay kay pinakaadlaw ko nga sira ko mukmuk sa gibati. Di pa pwede masira mukmuk mo nang likay-sikay ko ning kamot ko pang herbal. Di ta magsalig sa mga antibiotic. Kaya namin antibiotic, kabayan na po doon. Mga dahon-dahon. Mga digang paanaon sa ni, nagdibog ko nga ang mga pamuwa. Kamta ko ilang gikaon. Kalitra man na. Pero ana, wapa ko kayo ng antibiotic, ana. Pagkapuwa na, wapa ko kayo ng antibiotic. Kaya pamukumarsitai.